back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ocean 29. Hayag pa masab. Mamasin lang ta nga magkakita ta priyahan sa unahan. O sige, bahala ka. Pero ang gasolina ha, taple niya ni. Uy, problema. Oh, bay. Gidungog sa ginawa ko pagkampo. Tanawa sa unahan. Hay, bay. Uy, piriyahan nga bagong giablihan. Ah, may tagna na diya sa ana. Ug makitaan ko lang untang singsing ni Lula. Sige bay. Atong ukayo ng maong piriyahan. Ug mangita sa gog. Ika-29 nga uyab. Ayaw ana. Ano man? Lingaw-lingaw naman ako. Okay naman balingaw-lingaw tagtanaw og mga babae. Pero ay lang ko nag-uyab ba? Unya na kung sigurado ka lang nakagusto gyud kaniya. Una pang uyab. O sige, God. Ako lang unang tutukan. Pero pugi lang niya ako. Kung No? makakita na ba kong babaeng kung sunudahan ako, na. Di na bagay ko mahimutang. Gilang. Gilang, badungon ti ka. Pero ay kasuko ha. Ay, di lagi. Oh, niya na ta. May kinagsugod ng ubang kalingawan. Sige na. Sugdan na itong sod ang pirihan. Tabang yung taon mga langit. Makitalaw-tan ako din ni si Ana. Ati Ana, muadto ka sa trabahoan karon? Aw, ang og dili. Wa may magkatabang ni mama. Nauli bas mama? Wa, tuara siyang lungga. Nala, ikaw na bahala din sa baya ha. Paglungag na lang daan sa pamahaw. Kay aron inig abot na ko sa kadlawon. Magkakaon mis mama. Kon mo uli si mama. O ati, Ha, sige, ato na ko. Kay hapiton pa na ko si Tito. Ambi ng backpack be. o ati Ana. Wow! Ano man? Kadagang itik ka nagsuroy-suroy din ba, Alden? Psst, ikaw ba? Mga bata pa man na. Gusto na nagdua-dua. Oh, may masad nang doon natin umayab nga bata kay. Magkapabata masad na to, dili ba? Ha? Oh, hinuon pero mapriso man ka na. Ikaw binigay ko nga child abuse. Nga magkalingaw ka bata, child abuse ah. Child abuse ang makihan mo ana. Ay, mga dagan na na, oy. Ha? Mga dagan na. Bata ray baro ka na. Psst, ikaw ba? Ikaw ba? Di lagi ko makasana. Kuan, Ayaw, ha? mga dagan na siya. Ayaw, ha? Ano man? Nay, usay, nay. Ano man? Ada usa ba? Ano sa man ang usa? Diskartihin na. Kalingaw Di lang ba? lagi ko. Magkasako na. Wa pag may magkabuwag og tarong si Ana. Pagbudhi man na. Saba na pagbudhi si mong mata. Gibiyaan ka na ni Ana, oy. Di na ka makasali ba, Alden? Gawas pa. Wa pa taon mo magkasalo, eh. Walang gawas doon pagka mangulik tag chicks. Ha? Oh, mangulik ta naman. Kuwan eh. Mangita ka pulik ang Ana ba? Diha si mong kasing-kasing. Wa pa ay. Wa pa ko nakitaan ba eh. Nga magkapuli ni Ana. Si Ana magyapon ang gusto. Ah! Nalumay kasi ang kabakang. Nasa ka ano manawain sa ka. Uy, bay, pangita sa tulid og BTS ka chicks ba, oy. Psst, ikaw ba? Ay, kanang uso ka na. Nandapit sa waha, ay. Ano ba? Straight ang buhok. Panit pa'y imo nga murag papels ka puti. Wow! Di ko na. Type na ko na, bay. Di ko na. Mura man ka ng gisiyo pag dugo. Ha? Unya, wa may niti. Di ko na mura man inkanto. Kanang murina nga ako. Morina? Oh, kana. Kada usay, kanang kulot og buhok. Ay na, Morina na. Amigaha lang gud. Mas nindot man ang amiga mong daan. Di man ko makamaw. Di man ko kamaw ng imong diskarte gud. Unsa? Oh, La. Bay. Panahonin nimo, bay. Panahonin nimo. Di ba may ka ng labay-labay og rain sa bukid? Oh. Kada mo labay-labay ba dito sa bukid? Oo. May ka na. Suway dire bay. Magkapasikat na ka ng usa ka chicks diha. ha? Sige. Dili ta ka pabayrog balig tunga sa buwan nga abangan sabay. Kon makauyab ka karon. Ha? Sigurado ka? Oo, lagi. Pero unsa man ako? Aminaw ha. Ingon na ang buhat ha. Inigdool mo. Ing na dayon nga. Mga inday.
Tsulatik ta. Ha? Unsay chulatik? Ila-ila ba? Mao man tsulatik, ila-ila. Oh, sige ha. Unya unsa may sunod ako isulti kun mahuman ako anang chulatik ta. Oh, paila din si Mungan. Hindi ko man mo ingon tsulatik, paila din si Mungan. Nasila ko na. Pagdali dito. Sige. Basta ha, tungas buwan ha, way abangan ha. Oh, lagi. Sige na, larga na. Yun na, tapos na eh. Kisa man ang... Kisa ang bayhanaan ng 5 kabok ng imong doolon. Kanang tabunon, kanang hilumon sa kilid ba? Aha. Sige. Sige na, halka na din. O, kanina ko din eh. Magpatbagan ako ni mo. O, timan eh ha. Tunga sa buwan ako ng huwag kiabangan. Mo nang diskarte din di ha. Sige. Daginot, makadaginot ay ni. Diskarte na ko. Tungas buwan nga abangan ha. Oo, lagi. Way abang. Sige. Hello, miss. Ako ba'y kisangpit mo? Kasi mo tuyo, sir. Miss, chulatik ta? Ha? Okay. Sorry. O sabi ko sa miss? Magkichulatik naman kunin mo. Miss ka naman ka. Magkichulatik naman kunin mo. Okay. Gipunan pa gini mo? Salbahis ka? Gipunan pag-isad ni mo, Sad. Ay! Gipunan sa nimo! Gibalik nimo! Dali mo ay! Kaya nabuhan na rin! Unsa? Masuk ka mag-chulatik? Tinanong mo akong chulatik? Oh. Bay? Tinuod gina ka. Huwag ka magkahibaw ko noon sa tsokolatik ba no? Wow, kayo ba na? Kay unsa di ipasabutan ng chulatik? Karay. Lips to oy nga rubo kayo. Oh. Unsa? Ayaw ko ni mo, bay. Imo kong giunay kaila, doy. Bye, sorry. Sorry na god. Abim ko na kung nagpaguryo lang kang huwag ka makibaw kon unsa ng tsulatik. Sikampo ang nga kina. Kutawa. Palingawan lang ko ni mo da. Oh, ni Asya. Kisa niya bay. Masa man doon na kay nasaag ka kaila din eh. Hala, Si hala. naasi mo luyo. Ha? Kisa bay. Ah! Ay! Wala. Ay! Paya na si mong paglikay-likay na ko! Pangas ka! Stila! Ikaw gyud ay diga? Murabis kag iringga oy nga may kayong mangitag ilaga. Oo, bitaw! Ug di ka makalikay na ko. Kinahanglang tumano ni mo imong saad ako nga ako lang ang imong one and only. Hala, nasa papa ni mo, Stila! Hain! Dagan! Dagan na rin! Dagan! Dagan na rin! Hoy! Miko, balik dire! Di ko na malikayan hangtod sa hangtod! Miko! Ay, salamat. Salamat taon kay palayo kita itong bayana. Ito ka? Uy! Noon ka na ba rin? Katawa mo kagmay niya. Kaun sa ka, oy! Gusto may katawa na sa nitaboron? Noon sa ka? Patas ang duwa. Patas ang duwa. Nasagpaan sa kag babae. Ha? Oh. Payat ang duwa. Tuon. Igo tay. Tuon. Ikaw, Sab. Nailad ako sa tsulatik. Wah! Oo, pero mas kusog pa nagpati mo uyab. Sa. No, marag nalagpot imo ugod. Ha? Marag nalagpot ni mo na igo sa lamparo ni Stila. Di ba? Nganom ditong kuan kaning uyab nimo ba? Unsa man? Si Ana ba? Kato yung uyab. Nganom dito. Wala tayong kasagpa nimo. Sikot mo nang kagalit ana nun. Ha? Si Ana, sukad. Wa gimi magka di napatay ano. Hilak ng gunong ka. Si Ana tuod. Nagkakaon ba kasi karong unasa? Ipagkaon ba kasi ni Pedro? Salbahis kami ko. Habi kay nakuha naman ni mo ang imong gusto. Imo na lang kulikayan. Salbahis ka. Hugwa ko magmahay. Nga naigo ka sa kong salta ko. Ang bantay lang kag makit-anta ka. Di na ka makalikawas na ako. Miss,
Gila ka? Klaro ang mangutana pa ka? Mausad ko dire, nagkatawa ko? Hawa diha! Hindi ka palit kindi. She's... Anong pa ito yung kulong kindi? Dili kindi ako kikinahanglan! Laki! Uy, Ha? isog. Hilak do rin diha. Hilak, hilak. Ibaw nagilak na ang tao. Kulagoy. Mga tao ay mga patasan. Bantay ka lang yung mikuha ka. Bantay ka lang yun. Ikinakaingon ini. Ikinakaingon. Oh, Nagilak ka? tana na sad. Unsa sana mo nagkatawa ko? Ha? Nagkatawa ko? Ay, sorry. Kuan, naluoy man ko kunin mo. Oh, Ganina raman ka din sa waiting shed. Unya, wa pagid ka mo sakay. Unya, klaro man kaayo nga nakilak ka. Gipahila ka sa imong uyab no. Kay wa na siya gusto nimo. oh. Ha? Nganong nahipahuman ka? Klaro man sa imong naong. Pero, may makatabang nimo anong imong problema, miss. Ha? Kasi makatabang na ko. Aron ma-in love og balik na ko si Miko. Ha? Kinsa? Usa ka manalagna. Nga adunay lumay. Manalag na? Lumay? Imong kaila? Ha? Dili na ko kaila, pero nakasuway na kog patagna niya. O natinuod gyud. Ha? Tinuod ka? Gitagna niya nga may Amerikano nga mga sawa nako. Pero akong balibaran kay hubakon. Ni ana mismo pagkaugma, may miabot nga Amerikano sa amo kay mga sawa sa akong tiya. Pero sa diyang nakit-an ko, ako ni pangasawon. Pero wa man ko musukot kay musudlot man ang mata ko hubakon. Mao ba? Unya ka nang lumay nga imong giingon. Unsa man epektibo na? Oo, nakasuway na ko ana. Pero nasuhong lang kay wa ko makabuhat sa mga tulumanon. Nare tulumanon? Oo, Unya unsa man mahimo ko magpatag-an karon? oo, mahimo. Pero Loy, wa man ko'y dang kwarta good. Ay, dili man na siya magpapayad sa unang tag-an niya og sa unang paghatag og lumay. Tinuod ka? Hahain mo na siya ron. Ay, tuwa siya dito sa suok nga bahin sa peryahan ang tent ni Madam Rosario. Pangitaan lang. Sige ha, kay gisugop akong mama. Salamat! Oh, sama ni. Di ko lagi mo palit og kindi. Di ko mo palit og kindi. O say tuyo. Ice water. Pagkasan ka. Buang ko ani. Ikaw pala gutag maayo ni mong pahawas ako tubangan. Pahawas ako tubangan. Paimno no ice water. Di ko mainam. Oh, Ha? Hilak diha. bahala ka. Di ko maminaw niya. Di ko maminaw niya. Karon kami ko. Lumayon tagit ka. Kinahanglang mabuang ka na ako. Kinahanglan yun. Yun na. Unsa to yung giingon? Rosario ko no to. Pangitaon ako ang tent sa manalagna. Hay, naarang tent. May nga nga Madam Rosario. Madam Rosario Fortune Teller. Ano niya ang sulbad sa problema na ako. Musod ako siyang tent. Uy, nara sa iyang lingin nila misa ang manalagna. Nagduko siya. Nahibaw kong nagngut-ngut sa kasakit ang imong dugan. Tungod sa gugma, anak. Lingkod. Madam, maluoy katabangi ko. Ayaw paghilak. Kay sulbat na ang imong problema. Oh, ha? Ma-in love na kong balik si Miko? Mao ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!